Sa ngalan sa mahal ko sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiyusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Panausan kini. Mga isuon armandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa. Maginulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, sa walay paglimot isugilon ko. Sayod ka man kining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga kong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyon ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Abli ang among mga kasing-kasing ang magalagad kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Si Abraham wala gayud kawadig pagtuo, ni nagduha-duha nga matuman gayud ang gisaad sa Dios kaniya. Kay naghatag kaniya gahom ang iyang pagtuo, ug busa gidayeg niya ang Dios. Kay nasiguro gayud niya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Busa si Abraham gimatarong sa Dios, gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong gimatarong siya, wala isulat alang lamang kaniya, gisulat kini alang usab kanato nga himuong matarong. Kay nagtuo man kita kaniya, nga nabanhaw kang Jesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala, o gibanhaw siya aron himuon kita niyang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ay ko ng Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang gituang ang iyang lungsod. Ko ng Ginoong Diyos ni Israel, kay gituang ang iyang lungsod.
iyang gipayaw ang gahom sa makalaluwas nga kuso alang ka nato. Diha sa balay ni David iyang suluko, sumala sa iyang gisad, pinaagi sa mga baka sa iyang mga balaan, sa mga prompeta sa miaging mga panahon. Kunang Ginoong Diyos ni Israel, kayang giduan ang iyang lungsod. Ang kaluwasan sa atong mga kaaway, ug sa makamot sa tanan natong mga kaatbay. Naluoy siya sa tung mga katigulangan, ug nainumdum sa balaan nga kasabutan, ngayang gipasiugdan. Kunang Ginoong Diyos ni Israel, kayang giduan ang iyang lungsod. Ang panumpa ngayang gihimo kang Abraham, atong amahan ngayang ihatag ka nato, nga human maluwas sa kahadlok, malingkawas gikan sa kaawan. Makalagad kita kaniya nga madugmaon sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi, ug magbalaan diha sa iyang atubangan. Kunang Ginoong Diyos ni Israel, kayang giduan ang iyang lungsod. Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ni ka, Unya mayo sa kadtao dito sa pundok nga mingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang ako igsuon, nga bahinan unta ako niya sa katigayunan, nga gibilin kanamo sa mo amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod, sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaniyong duha? O bipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo, o di kayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kaya ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila ning sambingaya. Dihay o sa kadato, nga may yuta nga may abot, na malando siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanang kong abot o sa may angay kong buhaton na kini mao nga kong buhaton
Mingon siya sa kagalingon. Gupon ko nga akong kamalig ug magtukod akong labi pang dako. Dili akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kagalingon. Pagkapalaran ni mundo, anana kanimo ang tanang mga butang ngay mong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpayahay na lang. Kaon, inom, o paglipay. Apan ang Diyos mingon kaniya, Hoy buang, ninigayong gabi una ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iyan ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. O mitapos si Jesus pagingon, mao kining may tabo kanila nga magtigom o mabahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa tubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo ay kuriha o Kristo. dinhi sa atong Ebanghelyo karon mangisuon ang atong Ginoong Kristo nagpasidaan kanato nga dili kita magpalipat sa mga butang ning kalibutan. Dili nato ibutang ang kasiguruan sa atong kinabuhi diha sa mga butang nga mahanaw o mulabay lang. Mao ni siya ang angay natong tan-awon mga isuon. Dunay mga tao nga gusto nga makapaniguro silang kaugalingon. Mo na magtigom ang daghang mga bahandi. Aron lang gyud nga ma-secure nila ang ilang kaugmaon. Unya wala bitay huna-huna nga ang tanan nga iyang gitigom mahimong nga sa usa ka pagpamilok mahanaw. There is a saying nga nagingon, the more we look for security in life, the more we will become insecure. That's the irony of it. The more we search for security in life, the more we will become insecure. Tungod kay ang kamatuoran mao nga wala gyud bisan usa ka butang ning kalibutan na nga maghatag kanato og tinud-anay malungtaro nga kasiguruan. Ug mao kana ang kamatuoran nga tong makita sulod ning nilabay nga pipila ka mga adlaw. Giigo taglinog 6.9 magnitude. Nindot nga mga balay dito sa aminang bahin sa probinsya sa Sugbo, 3-story building. Pagkaigo sa linog, ang 3-story building nahimo na lang nga duha ka andana. Sulod sa pila ka tuig, gipundar ang maong balay, gitiguman. Ug sa kalit lang, ang tanan nangaguba ug di na gyud kapuy-an. It's a wake-up call. Ang tanan ning kalibutan na mga isuon, mahanaw, pero in the midst of this chaos and destruction, ang nindot kay mga isuon, mao nga nagpabilin atong pagtuo ba? Ang atong pagtuo, wa gyud maguba o mahanaw. Pabilin ang gihapon siya. O mao ni ang importante kayo nga mga butang sa atong kinabuhi. Bisan kung mahanaw ang tanan nga mga butang nga atong natigom ning kalibutana, dili nato tugutan nga mahanaw ang atong pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Kay ang bugtong ragyong Ginoo maisuon ang makahatag natog
malungtaron nga kasiguruan sa tong kinabuhi. Because God is always constant and strong. Ang gugma sa Ginoo is always constant and strong. God never changes. Wala nga panikamutan nato maigsuon nga dili kita mapaulipon sa mga butang nga iyas kalibutan. Kaya sa panahon nga maulipon kita sa mga butang ng kalibutan na gipulihan na nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili na ang Ginoo may atong gisimba o giyampuan, kundi ang mga butang nga iyas kalibutan. Ug sa panahon nga may tabo ka na sa atong kinabuhi, mausab ang atong pagkalarawan o pagkaimahin sa Ginoo. Ang tao nga magislag sudong sa kwarta nga iyang gitigom, pagkadugayan, ang iyang naong mura na o kwarta. Maglapad na lang po iyang naong. Pero ang tao nga magsigig sudong sa Ginoo, ang iyang naong may samag yun sa larawan o dagway sa Ginoo. Wala itong panikamutan, maigsuon, nga magbabinatayon kita, magmatngon kita, nga dili kita mahimong ubos sa mabutang ning kalibutana. Atong panikamutan, nga walay laing Diyos nga atong simbahon, gawas lamang sa Diyos nga atong magbubuhat. Uban ang walay kinatubang pagsalig sa Diyos nung pag-amuma alang kanato, masaligon kitang mudangop ngadto sa mahan, muingon kita, Amahan puna kami sa imong panalangin. Amahan puna kami sa imong panalangin. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, nga atong mga kaobispuhan, mga kaparian o mga relihiyoso, padayon nga mahimong buhing pensensya ni Kristo dinhi sa kalibutan, pinaagi sa ilang yanong nga pagpuyo. Magampo kita. Amahan puna kami sa imong panalangin. Nga mapalambo ang hustisya o ang kaangayan, pinaagi sa epektibong mga reforma diha sa politika, sa katilingban ug sa ekonomiya. Magampo kita. Amahan puna kami sa imong panalangin. Nga mabinantion kita ngadto sa mga hinikawan ug maantigo kitang mupaambit sa atong mga bahandi ngadto sa mga kabus. Magampo kita. Amahan puna kami sa imong panalangin. Nga sila nga masakiton ug nanag-antos, makasinati sa kabahandianon sa Diyos nung presensya diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita. Amahan puna kami sa imong panalangin. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan puna kami sa imong panalangin. Nga diha sa imong kaluoy, Ginoo, ihatag ang kahayag, ang kalinaw ug ang pahulayng dayon ngadto sa mga nangamatay. Magampo kita. Amahan puna kami sa imong panalangin. Diyos among mahal, nagpasalamat kami kanimo tungod sa naghingapin nimong mga panalangin. Tabangi kami aron responsable kaming magdumala sa mga kabtangan nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santo sa sumunod.
O Ginoong Diyos, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa mong gihanlan makapadangat unta ka namo sa mong gugmang pasaylo, o maghatag ka namo sa kagawasan sa pagalagar kanimo, sa tibok namong kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ngang Ginoo manaaka ninyo. Banat sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagipayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, nangay matarong kayo, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayo sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, o imong gisilutan tungod sa katarungan. Imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabangawit sa paglaying. Duyab sab kami sa tanang mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa mga walay hunong nga himaya, Diyos sa sagawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Ginoo sa kagahuma, puno ang langit, dumo ka sa Himaya. Hosana, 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 Hosana sa nangitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tumoran sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu ra pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siyo pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini makong lawas ng itugyan alang kaninyo. Sa samang paagita po sa ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kaniyong pag-usang, mihatag niningadto sa mga tinon-an ug bingon, dawata kini, o Panginoong kamo nga tanan gikan nini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ay ula alang kanig alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanan, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahaning paan sa kinabuhi o kalis kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon nga molagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginong simahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nagamatay. Malaumon nga babanhaw silang tanang nagamatay diya sa mong kaluhi. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa munaw. Kaluhi kaming tanan. Himuwa kaming angayan makaambit sa kinabuhin tunay. Uban ni Maria ang nahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose Bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amoy kong aday kung amoy kong himayang. Pinagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos ug atong amahan, ug busa mga has kita sa pag-ingon. Kahanda nga naka sa mga langit, agay ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa iyo tamay mo sa langit. Ang kalanon na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa mong mga sala, mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami tugyan sa panay, hinunuan sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimong ginungi mo kami luwason sa tanang lautan. Atagi kami sa kalinaw ni panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Maligay kami kanunes sa salagmaliw sa tanang kasamo. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manonobos. kay mo man ang gingharian, hanggang humugang himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ipiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi la pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw nga buwig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita ta ang pag-iniksunay, panagdait manaa kaninyo. Patagin mo sa
Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulhan na gidapit lang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ko ang makalawat kanimo pamulamang umayo ko. Hinugma kasayo ang ihatag sa mga ikso. Buhatan Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, no Ginoo, kini Eucharistia magtabang kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, ug magtudlo kanamo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nang Ginoo manaakan ninyo, wala sa kanino. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, mga anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa atong daddo ng gugma kalinaw ni Kristo.